Ginaimbestiga na sa Police Regional Office 11 ang pagpusil patay sa usa ka responder ug sospek nga gwardya ato sa insidente sa pagpanunggab sa Tagum City. Sumala sa kabanay sa responder, mistaken identity matud pa kini. Atong sarong ng detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sumala sa Regional Internal Affairs Service 11, dili pa nila masulti kung mistaken identity ba ang pagpusil sa gikaingong responder sa pagpanunggab sa Tagum City. Hinoon, nagpahigay na sila og investigasyon kung angay bang pusilon ang maong responder lakip ang sospek nga gwardya dihang misulay kini og dasmag sa kapulisan human sa krimen. Ginaimbestigahan na sa Police Regional Office 11 ang pagpusil sa personay sa Tagum City Police atol sa pagpanunggab sa Tagum City niadtong Biyernes sa gabi. Kinumduman nga duha ka babae ang gidunggab patay sa ilang ka-boardmate nga gwardya sa ilang boarding house sa Magugpo East, Tagum City. Sa inisyal nga investigasyon sa Regional Internal Affairs Service o RIAS 11, misulay matud pa og dasmag ang 33 anyos nga suspect nga gwardya sa kapulisan. So nakita niya yung tao doon, yung isang suspect, yung security guard, may hawak na patalim at susugurin siya kaya nabaril niya. Apan human sa krimen, dunay usa ka lalaki ang matudpag gipusilsab sa kapulisan. Sa kuha nga video kung asa nahitabo ang krimen, makita ang kapulisan nga misaka sa atop sa kabalayan sa lugar. Lalayang napatay! Uwa mo ba? Uwa lagi ba? Sumala sa uploader sa video, lahi ang napusil sa mga pulis. Dini nasayarang usa ka 21 anyos nga lalaki ang napatay sa kapulisan luyo sa boarding house. Doon na matud pa kini dala nga sundang. Dead on arrival kini sa ospital. Sumala pa, mutabang launta kini og rescue sa mga babaeng biktima. Apan sumala sa kapulisan. Then yung isang kasama niya, nung second floor kasi nangyari siya, nung makita niya na medyo may nangyayari sa taas, umikot siya, umakit siya sa taas. Pagdating niya naman sa taas, may nakita rin siyang tao na isa. At papunta rin sa kanya, susugurin siya, kaya nabaril niya. Dili dayon ta maka-come up og conclusion nga dunay mistaken identity, no, na kay base sa atong investigation is ang kadtong isa ka napatay aduna daw gipakita nga unlawful aggression sa ato ang operatiba. Apan sa pakiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa kapares sa maong lalaki, mitabang namatod pa ang iyang partner. May bata nga taga-Zapra nga ni chat sa iya nga naaday gidunggab dito din anak kung napabudang suspect dito gimoto ni adto dito wa man ta na naglaban ang akong partner kay gi-direct man dayon niya usil wa din nagwarning siya sir matinabangon di kinasa labon sa mga kinabuhi. Busa, inaimbestigahan na karon sa RIAS kung angay baguyod ang nahimong lakang sa duha ka pulis nga may pusil sa responder, lakip sab sa suspect nga gwardya. Gipailawom na sa ballistic examination ang mga pusil nga gigamit sa maong mga pulis. Sara, sa karon anaa na sa restrictive custody ang duha ka pulis sa Tagum City Police Station. Samtang nakatakda usab nga mupasang-at og kaso ang kabanay sa responder kansang lawas gihaya na sa ilang paryente sa Kapalong, Davao del Norte. Sara. Kinagang salamat, Kent Abrigana.